Yung mga naglingkod, sa mga nagtindog, sa mga padung matug. Madung buntag ninyong tenan. Viva Santa Maria! Viva Santa Maria! Viva Santa Maria! Sanlit ang atong gisaulog karon, mauman ang kapistahan sa pagkahimugso sa atong lagitong inahan nga si Maria. Ato siyang sugaton aron mawa ang inyong duka sa gitawag natong I love you clap greetings. Kaya ba kung sa una siya? Una ninyong buhaton, ibundak ninyong tiil katulo. Ang tuo may unaha. Pak, pak, pak. Ikatulo po lang ba? Bundak sa inyong katulo, you clap your hands, katulo ta mo pakpak, dayog ingon, close to you. I love you. Mwah. Kuha ninyo na. Brahit ko ning tagaloon. Sugod na. Bundak sa tilto. Pak, pak, pak. Pikas. Close to you. I love you. Mwah. Pagsunod uban, ngising-ngisir sa katapusan, higayon, bundak sa tungtil. Pak, pak, pak. Pak, pak, pak. Close to you. Pak, pak, paday. Pak, pak, pak. Close to you. I love you. Mwah. Mura mo ako'y nakatugin noon. Pero salamat bitaw ninyong tanan nga naminaw mo o mipartisipar sa akong gihangyo ninyo. Karon, kung sa may pizza ron, September 8, mangutana kung ninyo nahipatik ba ni sa Biblia ang adlaw na tawhan ni Maria. Ang anong September 8 man paminaw mo ang kalendaryo atong sundon. Pila man kabuwan ang gikinhanglan sa usa ka babae nga nagsabak sa di pa siya manganak. O siyam. Ano sa aman ang Immaculada Concepcion? December 8. Ihapta. December 8. Sunod, January. Sunod, February. Kadua na. Sunod, Marso. Sunod pa dyan. Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Diba? Sakto. Diba? September 8. Kung gisabak si Maria sa iyang inahan ng Santa Ana, Desembre 8. Yan, nagkinahanglag siyang kabuhan aron pagpanganak o gikinahanglan sa pagpanganak sa sakinahan nga nagsabak. Haom kaayo ang Septembre 8. Si Maria, anak ni Santa Ana ug ni San Joaquim. Anak, pagkadaghan ng milabay nga piyesta dinhi sa luon, pagkadaghan usab nga mga wali sa obispo ug pari nga inyong nadunggan, busa magpalahi ko. Akong puntingon ang pulong anak. Din ako kining pagasugdan sa kanta usab nga anak. Gagibugna sa nabantog na nga singer o kompositor nga si Freddy Aguilar. Aber, Clyde. Buhi pa ba kada adong? Wala, barug na. Tagaay ko nukog A minor. Burag taas man. Pero ba? Sige, maghantatang tananat. Kuy ko. Nung isilang ka sa mundong ito, kanta mo, laking tuwa at ang kamay nila ang iyong ilaw. Okay, padayon, Clyde. At ang
Minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla. Ayun, yun mo kanta ni Tagaloon. At sa umaga na may kanang iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Padayon tayo punta. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Hapit na tapuman, ikaw ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y hunong sa tadiha. Kay muhunong na pagkugwali. Bitaw, padayon ko ha. Karon, giyawhag ko kamong tinen nga misimba karon. Sa pagbalik lantaw ni atong panahon o mga tuig, nga mga bata pa mo, mga bata pa kita. Di na nga atong inahan, ang atong amahan, mooy mi matuto, bigiya, ug mi amuma kanato. Misandig ta sa atong mga ginikanan, sa unsa mang butang nga gusto natong mahibaw-an makatunan sa atong kinabuhi. Apan, pagtagan sa mga panahon, din kita mitubo ug midako. Makainguntag matang, no? Makatindog naman ko sa kuglingon akong tiil. Dako naman ko, makahatag na kong desisyon sa akong kinabuhi. Wa na'y labot nini akong mga ginikanan. Busa, bideklarar kita Independence Day. We declare independence to our parents. And we told them, atusan kingon, nay, tay, papa, mama, daddy, mami, dako na ako. Pasag din ako nga maoy mo decide sa akong kaugalingon para sa akong kaugmaon. Apan miabot ang mga unos sa kinabuhi, miabot ang mga dagkong problema, ato gihapong gipangita ang atong mga ginikanan, diin atong gipangutana, atong giatubang o atong gipangita ang ilang mga tambag nga maayo mahitungod sa kinabuhi sa tao. Ug ana lagi hapon nga atong mga ginikanan andam ug tagana nga muhatag silang tambag kanato ug mugiya. Ingon ni ana kadako ang gugma sa ginikanan. Mga igsoon, dako ang gugma sa atong ginikanan diha kanato. Apan adunay usa ka inahan nga mas labaw pang nagpangga kanato, nga nahigugma kanato bisag unsag kinsa pa kita, kana walay lain ang mahal nga Birheng Maria. Pero di nato ikalimod nga adunay sa higayon og panahon din kita mideklara og kagawasan. Di natong gitalikdan o atong gikalimtan ang atong mahal nga inahan. Pipila na ka kanato karon. Pipila na ka kapamilya karong panahuna ang mag-ampo og rosaryo sa ilang panagtigom, mag-ampo og nobena. Ay, nuktok ta. Naghaman na iguan eh. Mga kaigsunan, this is a very sad reality. Akong balikon, ako pag yung mahinumduman na magyuni si Father Jing, akong idolo nga pari. Gatubo ko sa akong lula na bisag muduwa kog basketball inigbagting sa orasyon, kartel kog dagan kay pag-abot sabay kubot sa rosaryuhan mag-ampo og rosaryo. Pipila na ka mga bata karon ang iuni ana nga mentalidad. Makaigsunan ko ni Kristo,
kining atong kapistahan mulabay nga ordinaryo lang kayo. Kung dili usab nato hatagan og bili ug luna ang atong inahan diha sa atong kasing-kasing. Busa mo padayon tagkanta. Para ni wali pa daroy. Kaya daghan pamiglutoon. Amay nor gihapon atong humanon na lang kanta. Ingon ang kanta. Amay nor, Clyde. Nagdaan pang mga araw, sumpay, at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulung sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluha. At ang anak, ba't ka nagkaganyan? Hunong na po ito, Clyde. Di ba ang katapusan na pagsisisi? Ato kahang hinulsulan ang mga panahon nga atong nakalimtan ang atong inahan. Kay sa matag higayon nga mitalikod kita kaniya, sa mausab sa usak ka inahan, mutulo ang iyang mga luha o kita iyang kipangita. Balikon nato, balikon ko. Nga kini nga itong pagsaulog ni kapistahan, mahisama lang usab sa usak ordinaryo nga piyesta, usak ordinaryo nga adlaw, kundi nato hatagan pagbalik og bili ang atong inahan. Mga kaigsunan kong luonanon, maghiusa kita sa pag-ampo. Maghiusa kita ngadto kang Santa Maria. Let us be united in one God through Mary. Kung atok ka ng mahimo, kining luon, kining lungsod nga atong gipuy-an, mamahimong lungsod nga maayo, maayong puy-an sa katawhan sa Ginoo. Hinaot ang mga pulong nga akong gilitok, gipaambit kaninyo, dili lamang yano nga muslod sa inyong dunggan, kundi ato kanang ipaabot sa atong kasing-kasing ug tughan atong pamalandungan aron kitay aduna kitay mapupo ug adoy kalambuan sa atong kinabuhi. Hinaot paunta. Nya ato ning humanon, Clyde. Birthday maron ni Mama Mary. Punay tagkanta ug happy birthday. Unsa kag siya atong kantahan? Clyde, happy birthday. Unsa may kini mo diha? Ana, happy birthday to you. Kasi ka, happy birthday to you. Happy birthday to you. Faster! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Atong pakpakan ang mahal na tong inahan, Maria. Mayong piyesta.